This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Atong daygo na Ginoo pinaagi ning labing hataas nga matang sa pagampo. Ug uban niini ang katuyuan sa ato ang tagsa-tagsa kakatilingban og mga pamilya. Sa hamili nga paagi iampo nato ang kapuhlayang dayon sa tanang nangamatay, ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTN. Hinumduman usab nato ang tanang nagsaulog silang adlaw nga tawhan o mga anniversaries karong bulana. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Sayod sa atong kakulang sa kahingpitan, ato ipadayag karon ang atong dakong pagsalig sa kaluoy ug pasaylo nga Dios nun. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Dahil sa iyang mga tao ni sa yuda. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos na ang magkagagaw sa tanan. Nagasiwa kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo. Nagkakay kami kanimo tungkol sa imong himaya.
maya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, dada kami nga nasa katilingban sa mga nakatagamtam na sa mga kalipayng langit noon, aron madangat namo ang kamapaubsanon, gumikan sa kaligo ni Kristo, ang among maayong magbalahantay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kun kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakul, ug sa unsang paagiha, siya naayo, nan, angay masayod kamong tanan, ug ang tanang katawhan sa Israel, nga kining tawhana, nga nagtindog, dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit, pinaagi sa gahom, sa ngalan ni Hesukristo, nga Nazaretnon, kadtong inyong gilansang sa krus, ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo, kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo, kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako.
ug nahimo kang akong manluluwas. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Ang bato ay salikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Daygon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga misalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod ni ini, giisip kitang mga anak sa Dios, og kini matuod kayon. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makailas sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayro nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ayaw sa kahibo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay, andam kanunay sa
pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan, inig kakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sila sa lobo ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan, sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mamahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsuunan, ang liturhiya sa pulong naghubit, nagportray, nagdescribe sa paghigugma o pag-atiman sa Dios kanato sa paagi nga dili gayod hitupngan. Ang pangutana mao kini: do we recognize such kind of love and care as our need? Do we feel the need for such kind of loving care? Kana mo'y angay ipangutana nato sa tong kaugalingon. Walay problema sa pag-acknowledge that God is loving. God is a caring God. No problem with that. Ang pangutana, do we need that kind of love? Ilabi na sa atong panahon karon nga gitrain gyud ta nga mamahimong independent, emotionally, intellectually, and even financially. Ilabi na sa atong panahon karon nga gitudluan ta to be self-sufficient. Kung mahimo, you can stand on your own. Unay training na to karon. So amidst that, do we feel the need for God to care for us, to love us? Makaingon ko, makaigsuunan need gihapon na whether we recognize it or not. Nganuman, kay bisan pa sa kamoderno sa tao, bisan pa sa ka-independent sa tao, bisan pa sa mga kagawasan nga natagamtam sa tao karon, manginahanglan kita og someone to look up to. Dili tingali tanan pero majority. We need someone to look up to. We need someone to care for us. Bisag unsa ta ka independent, bisag unsa ta ka strong in terms of personality, bisag unsa ta ka sufficient, we need someone to care for us. Ug tungod niya na makaigsuonan, naay mga kaigsuonan nato nga tungod sa kakulang sa pagampo, tungod sa kakulang sa pagtimbang-timbang sa palibot nila, mahiagom hinoon, mailad sa mga mini nga magbalantay. Nagdahom sila nga magbalantay in sheep's clothing, but deep down inside, mga lobo di ay. Daghantang dungog nga mga balita og nabasa nga mga expose mahitungod sa mga kulto o mga sekta nga ang pangulo nila purti mga datua. Pero ang mga ginsakpan murag gyapon. Ang mga pangulo stricto kayo sa ilang ginsakpan, pero sila very permissive sa ilahang mga tinguha o mga desires. Daghang nailad. Daghang misunod sa mga mini nga magbalantay. Hinumdum lang kong sugilanon magkaigsunan dahil upat kabuk magbalantay. Spiritual magbalantay, mga pastor,
pare, rabbi, nakasinabot sila nga sa ilang day off, mag-sharing sila sa ilang struggle. Upat sila kabuok. Ang unang mi-share, ang Jewish rabbi, mingon din siya, struggle gyud nako kaning pag-inom. Ambot lang sa una mo, inom ramang ko ka na social occasion. Karon di na ko pwedeng mutabi nga dili makainom. Mahilomon ko kung di ko kainom. Nervyoson ko, matubang sa kong katawhan kung di ko kainom. Muna struggle nako. Ang usa ka Protestant pastor, may share pod, ako na problema sa jud ko. Kay ang akong problema panalapi. Dili igo nako ang income sa among congregation tungod sa akong lifestyle. Problema kay nako na naulaw kay ko niana. Ang usa ka laig relihiyon sad, usa ka born again nga ministro, may paambit sa iyang struggle sad siya. Ako na problema sad ko. Kay minyo ko pero naunsa man nagagwapa man akong sekretaryo oy. Ni hasta kong tingog sa iring, muro nagbabay nga nagdag-come here. Problema gyud ko. Tabangiin daw ko yung ampo. Struggle ha. Ang Katoliko naghilom-hilom. And Father, share na diha unsa imong struggle pod. Kay para puro taga struggle. Ingon din, wag yung tingog Katoliko. Nya mingon tulo, ay kabalaka, your secret is safe with us. Share lang. Kita-kita ra bitaw ni, don't worry. Confidential ni. Siya sige, musulte lang jud ko. Ang problema nako no, reverence, marites gyud kay ko. Di ko katagog sekreto. Yes, makaigsunan. Ang mga magbalantay nato ngayutanon nga gisugo sa Ginoo, whether in the civil or ecclesiastical spheres, naa sila'y mga kahuyangan. Pero for as long as they would follow the example of the Good Shepherd, meaning the more they sacrifice themselves for the sake of the common, kahimtang. Ang Ginoo gatudlo nato nga ang pagpasaylo, ang pagpailob, ang paghikalimot sa kaugalingon, signs of strength. Ang tao nga mapasayloon, ang tao nga kamaong pugong sa ugalingon is a very strong person. Pero ang sige tudos kalibutan, ang mga tao nga magsigig pailob, ang mga tao nga magsigig pasaylo, ang mga tao nga magsigilag sabot sa uban, dormat, weak. So kinsa may atong paminaw ni ana? The choice is ours to make. Langit tong amahan sa pagkalawat namo sa imong anak. Lawas ug dugo. Tabangi kami sa pagsunod, sa pagtulunan sa imong anak, bisan pa man kung kini lisod o naghagit ka namo sa pagbuhat sa labaw sa kasarangan. Kay niya nang paagiha Ginoo, ang tingog nga among gisunod, maghatod ka namo sa kinabuhing dayon, o dili ang tingog nga maghatod ka namo sa kaalautan. Amen. Ato isang yaw karon ang pagtuo sa mga apostoles. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa paggabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga pinaagi sa iyang espiritu nga mibanhaw kang Kristo ug maghatag usab kanatog kinabuhi sa atong mga lawas nga may kamatayon, sa atong pag-ingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa espiritu sa nabanhawng Kristo ngadto sa tanang kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ang pamatia ang among pag-ampo.
nga ang mga kanasuran magwagtang sa mga kalainan nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin, hinuon tinguhaon nila nga makabot ang pagkamagsuon sa tanang mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasud karon, magdala ka nato ngadto sa mas dako pang kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang gipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan, nga ang iyang pag-antos sa krus mao'y magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga iya untang isipon og takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabanhaw na ngadto sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang nabanhawng Kristo magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungay ang among pagampo. Amahan, gibanhaw mo si Jesus gikan sa kamatayon. Pangayuon namo nga imo kaming mugnaon pag-usab ngadto sa kinabuhi nga mahimayaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. Hitugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay, pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, aron ang walay huno nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw,
Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob, gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pagtuaw. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa habag ug tunay nga kasabuhutan. Ahang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik na. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kahaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa hiniusang tingog ug kasing-kasing atong awitan ang Dios isip atong amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait.
Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga mo ambit nini iyang balaang bangkete. Ginoo, dire ko angay mo kalawat kanimo. Apang ipamulo mo lang o maayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O mayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon,
ug ipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong gitubos, pinagi sa bililhong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ato'y ampo karon diha sa kahilom sa itong kasing-kasing ang atong makaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga nabugatan sa mga palasanon ni ining kinabuhia. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga nagmasakiton ug sila nga naputos sa mga problema. Aron human sila madasig diha sa imong kaluoy ug mahibalik sa maayong panglawas. Makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo ang nabanhawng Ginoo. Amen. Makigsunan, ang crucial element sa atong relasyon sa maayong magbalantay mao ang listening, ang pagpamati. Kay walay mahimo ang maayong magbalantay kung dili ta mamati kaniya. Ang hagit ni ini mao, ang pulong sa maayong magbalantay wala magsyagit, kundi anaa sa kahilom sa tong kasing-kasing o tanlag. Ang pulong sa maayong magbalantay dili sayon paminahon, kay naghangyo kini kanato sa pagbag-o, pag-usab og paghikalimot sa kaugalingon. Apan kung mamati ta sa mauntingog, sigurado gyud tang ihatod sa kinabuhing dayon. Let us remain to be faithful to this voice and not just faithful to the demands of being successful in this world. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog ng misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Discover the beauty of the Philippines.